What's up mga kaelong? Come back here again with another video. Napod. And today is a very special day because natay bisita mo abot gikag babaw. Time check 7:11 na. O kabalo ko nga nagbiyahe na to siya kay alas 7 daw siya mo biyahe padulong diri ag Tagum. Yes. Kung kakita mo tong vlog na ko nga pinakasikat ka vlogger sa Davao, mao to yung madto diri ulata lang ninyo. So update ra ta mo nya, charge na ko ning camera, kuan sa akong storage, format sa nako, then balik ko nya. Let's go. Do you love me? Do you need me? So bago ra nag-chat si Kelvin, no? So nanalo siya sa Tagum. So mag-ilis lang ko kanalya. So man ako gilis, so man ako ligo. I'm so fresh like that, nigga. See that? See that? Wala to na ako nga maluto ang sudan. Kaya nagluto pa si Ma'am C. Yes. So yeah. Ada mana. Mana magkaw no? Ay, wala po ka karon lakaw na. O tanaw, ikaw yan na po na. Ikaw yan na po. So karang yung mo alaka na ka. Salamat na lang. O nagpadrama-drama na po silang duha. Gusto pa siya magpasubo og ganang Oh. Maaw. Fishing ka may sinup. Mga bobo. Hala mo dira. Dadadadad. Manakay padala ma. Napangkuran na 500. So karon kay mula ka na ko. Kaya ka mo? Buhog lubot. Maluod charis. So karon kay mula ka na lagi ko, promise sinod na na. Ambak na na. Ana jud ta dire ila kuya Jim well. Ela sulod ta baby. Ayo. Ya. Hey. Yo kana. Kana tong master. Yo. Nalod na ta. Mas bagko kung ligo. Mga unsa daw siya dito. Ay buntag ta. Man si bossing. Ciao, daraday ang dream cam nasa yaha Lah, wata na ba cinematic B-roll ba Chuya kayo Take over na padali. Take over na yan sa atin. Pero delete naman siya. Let's go. I-digit na ang gamay yun. Oh? Hindi, kaya set up ang buwang mo. Ito na hagilapon na natin yung nagganita ni Masip. Abot na dyan ang mga sir. With box yun o? Box dyan yung gidala ba? Wala pa po yung bago. And now, karon nakapalit na dyan ko 64GB nga memory card diri sa Thinking Tool. So shoutout sa tanan. Kailangan dyan ingon ng 64GB. Yes, kailangan dyan ingon ng 64GB. So karon manggawas na mi diri Wala to na ako ngayon. kay karon ka. Sa mundo guys sa uyan. Salamat ya, te. So karon kay grabe kay ko confidence karon no kanang dili nimo siya basta-basta maano kay tanaw mo ko mga kauban. Tanaw ko mga kauban. Ha? Dili ko maulaw na kay tanaw ron mga kauban ako. Karon kay na-try na ako ang 1080p 60 frames per second kay nana ko 64GB nga memory. Yes. Mission success. Tanaw sila mouse diri
So, karon kay Mura lagi ako behind the scenes inyo ang tanan. Wala siya nag-vlog. Vlogging with the vloggers. So, kaya pareha itong gigan ako ganiya nga nagbuhat ni ka ng reaction video sa reaction video. So karon magbuhat ko o mag-montage ko sa nag-montage. Nga na siya. Diba? Storya na daw ko. Ayok! Ayok! Ha? Ano lang. So kay mag-storya na daw na si Boss Kelvin. So karon ko Ya karon kay gawas na may Ay, mga yung clips ninyo sa una, wala po sikat kasi nagpangayaw nila ako. Ano? Ay, gita! and karon na namidriya ilaharin kay magpabungbuang midriya ana siya sa mga dili do na mo siya tuod kay kabalo na mo kay dagan do gaswang dito sila pero wala mi labot kay arin bagtara nga kay aswang dili mi aswang buang ni so chillings lang kadara kay padulong namin na namidriya. So kung nakakita na mo sa akong vlogs dati, nakita na ninyo ni siya. Kato bitawng time nga nagkasakit si Ral. Oo, okay na siya bay. Okay na siya eh. Daw Okay na day. Gani, lalahat. Katong katong gingon ako sa inyo to namin sa Davao ba nga na disgrasya yung amigo so okay na daw. Approve na. Kaya lang. Murag mo na ni Dre ilaha. Dire, na ako'y vlog dire katong nagkita mi nila kuya unexpected nga nagkita mi nila kuya Tiger pero katong nga vlog nawala ha? Wala. Nakurap. Oh, dire ra. Ay, sorry. So, naog sa ami kay ato na namo si Aril. Ayaga. Oh, okay na. Ay. Tara. Aren, where are you? Na si Aren. Te, may nga to, te. Ito te. Ano dahil, medyo influencers. Wala, sige, montage yung mga iring niya. Te, na si Aren. Dara na yung pinaka-famous sa Tibok Pilipinas nga vlogger. Dara na. si mo kamera. Mga paparazzi. Asal mo si na po. Saan ni? Gosh. Papugos mo kay ka. Uy, tara na. Let's go. Okay, kaon si Ron, nagluto ko sa mama. Ay, si Harel. Kami na ibala si Mumpuds. Sagong po din vlogger. Dara, i-zoom na to now. Oh, nagtanaw ang ganito kong ganito. Asa mo ron sir? Asa taron. Asa taron. Dili asa mo ron kay kinapon sa kanamo kadali lang. Asa daw meron ba? Patay na palaban na bay. Palaban na bay. Tanikan. Nagchat ka sa... Pagbigyan na to, pagbigyan eh. Pagbigyan. Si Yani na lang. Yan na po ba yung attire ni Yani oh. Yan na po ba yung attire ni Yani Perminti. Dapat, welcome po ni mo dali. Welcome po. Dali sa tago. Welcome sa tamo niya. Kung saan ang mga mga driver. So nagstorya mi diri karon no sa mga best friends, sa mga amigo, amigas ni Kuya Hope. Mga niya, mga best friend niya nga. Kailangan mo na Nga podcast vlog. nga taga Germany. Kisa kanina ya? Joseph. Ipang shoutout ko na diri sila tuloy ya. Ana Maria, Katarina, Shanti, Dope. Shanti Joanta. Aw. Tapos gisa pa. Mura. Aw. Kailan nila si Marcos Butler. Kung kailan mo tong mga ginupang istorya nila, itag niyo sa ila, i-share niyo sa ila nga video. Please share this video if you know them. Mga kanang dili ni basta-basta mong kauban diri karon kay mga amigo kay. Diri ako. So chill lang ni diri. Pabulat pa mi ni Aren. And Kaya si Marcos Butler. so karon kay manglakaw na may nang kami kay Ito namin, te. Ito kasama namin. na so maawa na may diri kay padulong na may gunsa padulong na may Which is ang iyahang kanang botanical channel kay Ian Bersan. so shoutout kay Yani kung asa ka man karon unta malipay ka joke lang kaya bitaw malipay ka asa man ka karon ba kay doon ka lang mo ba tara let's go atong car
So, ano, kanang dili pa may kompleto, na pa may kulang, pero okay lang. Dili sa, kung musabay tayo ng mga media influencer dyan sa likod na, kaya na sa inyo. Lay, let's go. Hey! Mag ano sa deme, kanang sa amin. drive-thru sa kay alam nyo na, alam na natin na ngit-ngit kayo, no? Kasi ate amo Kung saan pwede pilihan, Dre, sir? Ikaw. Eh, pwede tanan. So, mabili, rami. Isa ka S3, C3 ko. Isa po isa ka C3. Nakatutok So kani since libre man jud siya ni Sir Hope. So mga tatata 1 2 3 go. Thank you. Ang mamaitin nyo. Thank you. Happy New Year! Yes sir. Yay! Isa mo guna tani. Yeah. The best among the rest. So, gunita na lang siguro na mo. May pa. Boy, ingani nga si Sir Hope pa lang ang naay ka ng soldado. What if kitang upat? Sorry. So, pangitao na mo dre karon ang balay ni Yani, no? Kung asa, Universal may ang ano? Ilang babae ni. Finding Universal. Yani! Versal! Tara, over na po, overexposure. Tara ta, hayag kayo. Sorry. So, pangitao na mo ron ang balay ni Yani. Yani! Tara daw. So, may tao na mo diri aron ang balay ni Yani, no? Ano tao din ang balay? Mutana lang siguro mi diri. Yani! Mutana daw ta. Lang ako mutana sa diri ako ni nag-construction, no. Pero sa atbang ba? Mutana sa ta. Ay, may udto ya ka nang pili mga mutana. Ang balay nila, Seto dali. Seto. Kung vlogger. C-E-E-T-O. S-U? Ay, S-Day. S. S-E-T-O. Dua man to kay. Wala. Oh. Liwayway diri ano. So namin din karon sa Liwayway Village pero wala mi kabalo, wala mi katuod kung asa dapit ang ilahang balay. Mura magniutang, no? Yani, where are you? Yani, ka naman po naman! Tara kayo, pangitawon sa nato siya ba kung asa dito ilang balay. Gosh! Moises! Yani, kasalanan mo to! Nagsigimik katawa kaganiya kay siya nagsigitsagit. Tapos gano'n, mas katawanan kay nag-vlog ang buang wala naka-record. Kasi sa Pikas, Will, baka tong kilid ko dun sa SMC. Kasalanan mo to, Yani! Yani ba? Asa ka kay paitawag ka na mo. Kani mo gud namo gud karsada dito wala mo gud nakasalimento ya. Sa Pikas, siguro ta. Tawa sa Yani! O Yani, Bundot. pagpakita na sa Moabe kay naglisod na mideriya ba? Ikaw ka, tanawa. Tanawa na. Ah, nakasaka namang gyapong gamay. Oh? Ang pikas lang ano. Ikaw ba, dapat kinaingon mo yung balay sa mga kay Kailangan mo tulak, Will. Tulak. tulak. Di ana. Tapos Will lahi. Yun. Talaga namang blow me. Oh, so karon nakahawa na maya. Awis ito yan, di ba? Tungo dyan yan. Universal. Dapat kinaingon mo inyong balay sa mga. mo kag yani. So update ratamon niya kung sa'y mahitabos sa mga dere kung makitaan jud ba namo? Makitaan jud ba namo ang balay nila Yani? Or Kung sa aircon ba inito? Yani? Tara, let's go! Hey! Guys, nag-struggle may bro. Feel na ko, mauna dyan nilang balay. Maunin din nilang balay, ana ni Kuya Sir Hope. Oo, ni. Sige daw, mauta na daw sa ta. Muni. Apri daw, bitana ya. Ay, naog na lang, maybe. So, after 48 years of pangitas sa balay. So after pila ka, alam. Yes. So after pila ka years, no? Basig mo na nilang balay, mauta na sa Saka rin. Kasi pangalan ko. Ayo. Teka lang. Kailan mong seto.
Diri ah. Oh. Sige te. Salamat. Salamat te. So, dili daw sila ha, diri ano pero sige na, atras na. Ay basig mo ni. Ge. Sige pa. Sige pa. So, mangutan na ta diri ano, asa dapit. Ayo. Pwede mangutan na te. Katawid mo sa balay nila Seto. Seto. Oh. Ay, ganang nasi yan ni te. Ala, ado, dara. Ala, failed. Wala na dyan. Diri ay lang balay. Pero wala siya, diri nasa dara. Eh, sige tayo, lakaw na namin. Paliw na lang gingon te nga. Eh, bisita tong mga amigo niya nga vlogger. Sige te, salamat te. Tara, tara. Tara. Tara, fail te guys. Fail ta no, so diretso na lang gurutag botanical. Ako nang pinaka... Let's go. Ako nang pinaka... So na namin diri karon sa Lagi ko kadungog word na mahal kang Kuya Hope. oh gani. Na namin diri karon sa botanical. Kay mag-shoot mi diri og my year ni Kuya Tiger Jam. Yes. Thank you everyone for supporting And me. karon kay my shoutout sa ato ang pinaka-supportive nga kauban diri karon kay nag-effort jud nga madala iyang drone. Yes, yang drone. Yeah, jud. Eh para magamit po namo sa mo shoot so ngit-ngit kay pero Thank you pa rin sa Medjas ni Charles na always yung inasubod. ayo paging ana. Mo rig isa na Oh, wala tama na ng B-roll. wala na gawin laing kuan. Wala na laing media sa kalibutan. Bahala na. Nagiya. So, ano, update ro tamon niya. Performance. Kora kay nag Timing shoot kayo, diri og timing. kana Naay nag-shoot o sa tawag gani? prenup. Prenup. Prenup ni siya. Grabe daw. So lamiya din sa paminaw no kanang lami kay sa paminaw ba kanang kalas kamutanan ba alas kamutanan kay magstorya sabay-sabay mo mura mo mga buang oh sabay-sabay mo magstorya kani grabe kayo ni ato nagyaw-yaw nang isa pag vlog lagi dara di ba Vloggers mga kao. gani mga vloggers oo Muna sila mga big time mga Yaw. mga vloggers. 10 seconds. seryoso Nanindot ang star. Wala siya nag-count. ano ba Awa lagi. tara dahil yan ni ba sorry siya nadamay si Yani ba good morning hi Yani Yani so nailistahan si Kuya Jimel sa iyang mga gusto ipabuhat sa MUA yes sir From January to our practice. Good morning everyone. Today is another live of mine. And this has been so great since this new year, 2019. It's been so great. Ano sa simong listahan daw, Ben? ay ya kana atong gamiton niya katong drone ni Kuya ano ba tapos maggamit ra ka ng earphones di ba lahi ra gyud ang bag-o nga cellphone oy lahi ra gyud ang bag-ong cellphone abaw Thank you everyone for supporting. after ani Magbalik sa taas inyong balay. Hashtag supportive friends. Be like, yeah Ay wait lang, ano tayo charger ng charger
na sa sa botanical. Yes, maawa na yung midri niya. Ako gipadala nila sa drone niya. Hayag kayo, so paano ko na